Asa ka dire dapita ay. Oh, mao naman dyan yung wakiki ba? Be, kini. Mahal mo kaingon ni mga tao dire mura kung buang nga nagvideo-video ko nagyaw-yaw ko ako ra usa. Kinahanglan nga naa di ebidensya kay wala masakpan ako ng kabit sa kumbana ba. Kay di na gini magsilbi nagtuon lang gid siya nga magpat. Gago ko ni hantod sa hantod. Oy, pikat. Kini mao na ni ikuan oh. Wala man dyan ay. Asa man dire? Asa man? Atra na tao ay. Ay tao. Kaya, tindog kaya. Ma'am! Ma'am, excuse me lang ma'am. Mutara lang kung kabantay ka ma'am na ning sudre babae laki. Babae lalaki. Babae laki na. Ang babae kay tambok ko na. Murag noodles ang buhok. Babae laki? Babae laki jud ma'am. Murag ako ka. Bantay nga. Imong bana diri sud pero naay daghang lodging house din ha. Ana niya ma'am? Oh, pero ako kabantay og imo batong bana. Basta naay daghang sud nga babae lalaki. Kuyog kay. Lain masad kayo bag pro babae mo lodging po diha. Unya ma'am kanang pwede ra nga tan-aw na ko diha suruyo na ko lang pula kong tan-aw pwede ra. Pwede ra kayo bisag hutang nila diha ma'am kay ako wa di ko kabantay. Imo batong bana. Ina kabit diri. Unya okay ra man ka dyan ma'am nga ako pang tan-aw dito. Okay ra man ma'am pero ang problema diha og basig ang imong maablihan og di imong bana basig mahay kasaba na hinuon ka. Mausag ma'am no pero di dyan magsilbi lagi ma'am. Oy kay kinahanglan masakpan na gid ako sa sa akto jud ma'am ay karon na jud kay dako na kay ko kuan na ning pagsusunod ako sa kumbana para ako lang masakpan kinsa na iyang buhay. Pero pwede naman ka ma'am kay ako adon. Ay pwede ra lagi kayo ma'am pero ikaw lagi makasab-an og di na bao imo. Sige ra ma'am ayog kabalaka ko unsam ganing kung unsam gid ako pambuhaton di sa sod labas sa kaana. Ay wa kay tulubagon ako ra bahala ako'y mga tuba sa management. Uy. Para ko na. Kato. Murag ba ako naman dyan to ang jacket mong gati sa kumbana ba? Kahapon pa ko ito gilab para kong gaya. Bantog ra wala na sayayan. Murag mo adik na dyan ni maayo. Mao na dyan ako ang bana na dyan to. Pagtiray mo dyan na ako dapitan na kita ni. Mao dyan ni. Bisag layo kay ko pero klaro dyan kayo nga mao dyan ni. Tara kita dapitan ng liko oh. Asa ka dyan. Okay. Pagkadagkan na kwarto dere. Asa mo to sa ning sud dere sa bugnaw sa aircon. Ug ara ras payag-payag. Sus matag mo man sad ka kung pangita kaani pud eh. At ara ko magunabi. Ningaw man. Halika man to sila nawag ta. Kunsa mo to asa mo to na masok tong mga tawhana oy. Pagkaidlas ba? Kunsa man di mo magpasakop nako ha? Kanina ra kung tuyok-tuyok dere maabtan ang gani jud ta mo makatilaw na jud mo unsa ko kamaltita jud. Ningaw man jud. Wala man jud dere as. Wala jud tao ang mga cottage. Kung wala di ani sa payag-payag ra pasin na dito sa katong naay aircon. Pati mo balik ni fokus agi ani. Ang bahala importanteng ako ang makit-an. Asam. Dere. Asa man to? Agari. Okay ni. Minaw gyapon. Dere. Para dere sa CR kay base na dere sa CR kay upat ani ra sa CR biya magbaruganay ra. Tingko no. Wa may tao, dere speak. Aha! Dong, palihog ko gunit. Videohin mi dere. Palihog ko gunit videohin mi dere ginapoy. Ko. Oy, di ko. Dawata na, hindi ka maapal ay ka pala. Oy, wala ko'y labot, anay mama.
Ako ma'am ganihar jukong kalibangon. May ganina nakakita ko ni nagpadumdum ko asa CR. Amo pi maging mama plus. Ganina ang libangon tala. Iyo masada. Tanawa nagana parlimpyo wa gikongkong na niya. Siya isang ko diri. Okay na ba? Ang bago na. Lalo na ikaw ba pa? Wala lagi nang gibugluman ko niya, ma'am. Ay, siya gibugluman. Usahan niya. Usa problema. Tignan ko sa siya diri sa. Sir. Tignan ko. Tignan ko ba? Na, gid sa inyo sakit kayo naman. Sino. Mausa din